Palad niya'y nangatol na, kay ang 13th month pay hapit na ihan. Tag sa iyahang amo ug may cash pa kuno nga bonus plus regalo pa nga giputos. Grabe, excited na siyang mahatagan, giutangan na niya daan. 13th month pay wa pa gani siya mahatagi, paghatag na pwerti niyang guula, mas dako pa ang utang niya sa 13th month pay. Waka-abdi ug gabi ang 13th month